naman, natambalan na kama. Dah, talaga si Mama Diaon. Pero mo edit-edit na siya, oh. Ay, salamat naman yung edit ako na yun i-post ba? Wow! Dito sa ulo Tarayos yun siguro sa cellphone ba? Masikip na akong ulo pero may... Ano na si Mama? Nagkawadalan niya sa yung ulo. Abad niyang ulo sa cellphone ba? Pahiga sa nakulay si Mama B. Ma, higda sa dito makakuke. Ar hindi na maglabadog sa mot imo ulo, ma. Sige, Klo, matulog sa ulo. Sige, kaya kong ulo, Klo. Ikaw na bahala dire, ha? Agay! Una-una sa kubay, kung isa ko itambal kay Mama. Kabalo ang kubay nga. Sa kanyang problema ni Mama, nakatambal na yun. Kwarta, hindi na makatambal. Pero ano kay kwarta na ni? 450. Ay, 440 lang ang guro na akong kwarta. Ay, 440 rin hindi akong kwarta. Tambal, sana ko na kay Mama bay. Tambalan, tika maha. Dapat tambal ka. Sana all. Okay naman, natambalan na ka, ma. Okay naman, maglungag sa ko, ma. Sana all. Oh my God! Wow! Wala, ang nagana. Wala. Wow. Hindi alam po. Na may baho. Uy, hindi ka. Wow, wala nagana ni. Uy. Sabi? Nagdagan ka ayaw, uy. Nagana, uy. Ulian, masataan sa itong bata sa ulo, ah. Wow! So, ano pagkaon, di? Tambal na yun. Sa Chloe. Nakamang ka. Tara, naulian ang sakit sa ulo. Sige, ipalit ka, ma. Gapon, imura, magapon ang kwarta. Damn! Maura mo din ang tambal sa ulo ba? Kwarta. Sabi nga, nagyapon akong baton. Pero ka na magyapon kwarta.